Palong lagi sir. Ha? Palong lagi. Sa patasan. Silang number 4 ha. Number 4. Number 4. Ah, sige. Thank you sir. Lapas lang na kamay, lapas lang. Ah. Lapas silang na-find. Ah, salamat sir. I will lift my eyes to the heavens where my help. Mayong buntag mga kahigalaan, mayong buntag mga suking tigpaminaw, mayong buntag mga viewers. Ug mayong buntag sa atong wapo utan kayo nga station manager. No other than Sir Ed Curaza, sir, may buntag og sa iyang wapo usab nga apo ug sa tanan ng mga DJ. Ini sa 101.3 Radyo Bandera ng Bayugan, mayong buntag mga DJ. Dilita mo name by name pero kabalo ko nga naamo diha og mayong buntag. Sa tanan usab nga listener nato dinhi sa siyudad sa Bayugan, mayong buntag Bayuganon. Headed our beloved Mayor Asis no sa tanan nga mga kiila natong mga leader dinhi aning atong siyudad sa Bayugan uban sa atong mga leaders usab sa nagkalinglaing tribo dinhi sa siyudad sa Bayugan, mayong buntag. Ug maygon man sa tibuok Caraga region, mayong buntag. Headed our beloved Gobernador Santi Cani, mayong buntag diha sir. Uban sa tanan nga mga sangguniang panlalawigan member ug sa tanan nga mga opisyales ubos sa pag dumala sa atong pinalanggang Gobernador Santi Cani. Ug may buntag usab diha sa lungsod sa Esperanza. Headed our beloved Mayor Madam Leonida P. Mampatilan, mayong buntag diha madam. Uban sa among mga sangguniang bayan member, headed our beloved Vice Mayor Eric G. Suhan, mayong buntag sir. O sa tanan namong mga tribo, no? Ipanguluhan sa among IPMR representative, Dato Utakan. Salamat kaayo og sa tanan tribo sa lungsod sa Esperanza. Agi langkuban kini sa 4 ka tribo o 5 ka tribo sa lungsod sa Esperanza. Mayong buntag diha og sa dili pa ko malimot, mayong buntag diha dai sa Kalabuan. Kang Brother Gigi no, salamat kayo sa imong kinabuhi nga nagpagamit ka sa Ginoo. Salamat sa imong abilidad nga imong gitugyan sa Ginoo nga pinagi sa imong abilidad. Nakakuyanap ang pulong sa Ginoo sa pinagi sa imo. Salamat sa imong pagpagamit gayon. Ug may buntag sa Kalabuan sa tanan nga mga higala igsoon. Ug sa tanan nga mga lagad sa Ginoo mayong buntag, sa tanan evangelist, sa tanan missionaries, mayong buntag kanatong tanan ug dalaygon ng Dios nini nga buntag. Sa matag individual kanato labi na diha sa Barangay Santa Irini, mayong buntag dinha. Ug may buntag sa akong mga kaigsuonan dinha karon nga buntag di sa ta makubanuban dinha. Tungod kay aduna tay mga bisita sa mga bisita sa ato karon nga buntag, mga kaigsuonan nato magikan sa mga simbahan o gagimingaw sa ato no. Ug dili ta magdugay mga igala mga kaigsuonan tungod kay nadugay na ta. Ug mayong buntag sa tibuok na Pilipinas. Okay? Ug magapangamuyot ta sa atong pagpadayon ingon sa pagilang nga wala kitay mahimo gawa sa tabang sa atong buhig nga Dios. Among amahan nga labing gamhanan nini nga buntag. Tugyan namo ang among pagtuon sa imong pulong. Salamat kay ikaw padayon makigsulti ka namo karon sa mga kamatuoran gikan sa imong pulong. Aron na kami masayod ug mahibalo pag-ayo kuno sa imong programa ug unsay imong gibuhat alang kanamo. Ug mao kini ang maghatod kanamo sa among tinuod nga paglaom. Dalaygon kani nga adlaw. Isalig namo ang tanan diha sa imong atubangan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Now, may buntag kang Pastor Francis Butlay from Hinguo, watching from Hinguo. Pastor Butlay Francis, thank you. May buntag din ha ug dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Now atong iaging sandi mga igala ug mga kaigsuonan, mga suki nako nga tigpaminaw, atong gilantaw ug atong gitan-aw unsa ang kamatuoran nga gipamatud-an sa kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan ug atong nakita mga higala ug mga kaigsuonan nako, mga tigpaminaw nato dinhi sa kahanginan. Atong gilantaw pag-ayo kung giunsa kita sa Dios no, sa palingkawas gikan aning silot no, gikan aning sala
ug nakasayod kitang tanan ug nakita nato ang proseso o programa sa Dios sa kaluwasan para sa ato, no? Pa-shout out po, salamat Biya Hayag, maayong buntag diha. Shout out sa Biya Hayag, no, sa mga Hayags family o Hayag pa kani paglido ani. Maayong buntag po dinha nimo ug God bless us all. Okay, now dili ta magdugay mga higala, mga kaigsuonan. Nini nga buntag ang tema nga akong ihatod kaninyo ug atong salusaluhan ini nga buntag mao kining God bless us everything in Christ Jesus. Now, mao ni ang tema nga atong himay-himayon ug mao ni ang tema nga atong pagalamtawon karon ug dili pa day ko malimot akong gitimbaya ang akong mga higala, mga igsuon, akong mga manang nasa Davao Tagum, no. May buntag o gagabi nalipay ko nga naka-chat gyud mi, naka-video call mi. Ug salamat kayo sa iyang kasing-kasing nga paggamit gyud usab sa Ginoo, nagapatudlo siya unsahon pag himo og outline. Salamat kayo ni ana. Okay? Okay, God bless us everything in Christ Jesus alone. Now morning atong tanawon karon nga buntag mga higala, mga kaigsuonan, mo ni atong salusaluhan nga pagkaon gikan sa pulong sa Ginoo. Ingon sa pagpamatud-an kini sa Biblia dinhi sa kabalaang kasulatan para nga dili kita mahingkaw, dili kita mugawas kun unsay gisulti sa balaang kasulatan. Now, ang nga bersikulo nga akong ihatag kaninyo agi sa atong pagsugod mao kining sa Ephesians chapter 1 verse 3 God bless us everything in Christ alone. Now, morning atong gitan-aw, mo ni atong gilantaw pag-ayo bisan sa atong mga live sa matag adlaw ug salamat diay sa Ginoo una sa tanan nga karong sunod semana makaopen na pud tag simbahan tungod aning Radyo Bandera dinhi sa sa Bayugan, sa usa sa bukid dinhi sa Bayugan. Ug salamat sa Ginoo sa tanan ug I would like to thank also first of all sa atong supreme provider ug sa tanan nga gigamit sa Ginoo nga mapadayon kining ministry dinhi sa Radyo Bandera. Salamat sa GTC Group, no? Maraming salamat po GTC Group at sa kay True Pastor Ju. Salamat Pastor at magandang umaga din sa inyo diyan at alam ko na kayo ay malaking instrumento na ginamit kayo ng Diyos upang mapatuloy ang ministry ng Panginoon dito sa Mindanao, lalo na dito sa Radyo Bandera. Salamat po Pastor Jo at sa GTC Group. Maraming salamat po. Ang ating programa Andro Radio Bible Ministry, ang kamatuoran nga gipamatudan sa kamatuoran gikan sa balaang kasulatan or Biblia. Okay, mga higala, mga kaigsuonan, Ephesians chapter 1 verse 3, atong tanawon kining pulong sa Dios dinhi nga nagaingon nga ang panalangin nga atong nadawat gikan sa Dios, no? Nadawat nato gikan sa Dios. God bless us everything in Christ. Now tanawon nato ni. Magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa gasa sa langit diha sa atong paghay-usa kang Kristo Jesus. Ingon pa ni Pablo, sabi pa ni Pablo, we are thankful to God. Mapasalamaton kita sa Dios Amahan diha sa atong paghay-usa sa atong Ginoong Jesucristo. Kay nagpanalangin siya sa espirituhanong mga gasa o espirituhanong panalangin dito sa langit diha sa atong Ginoong Hesukristo. Na mga higala, mga kaigsuonan o mga viewers, mga suking tigpaminaw, maklaro nato o mapamatud-an nato nga gipamatud-an sa balaang kasulatan nga kita magpasalamat gayud sa Dios Amahan tungod sa atong paghayo-usa kang Kristo, nga tungod kang Kristo ang Dios nagpanalangin kanato sa langit nung mga panalangin dito sa langit pinaagi gayud kang Kristo Jesus. Now mga higala o mga suking tigpaminaw o mga viewers, mao na nga walay laing paagi o walay laing proseso o walay laing yabi nga kita makadawat sa panalangin nga gikan sa langit or madawat nato ang tanan saad sa Dios kundili pinaagi lamang gayud sang atong Ginoong Hesukristo. Now gipaklaro gayud ni Apostol Pablo nga magpasalamat kita sa Dios Amahan sa atong paghayo-usa kang Kristo Jesus nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong paghayo-usa kang Kristo Jesus. Ato pa kun wala ta mahiusa kang Kristo Jesus ug ang tao nga dili mahiusa kang Kristo Jesus, unsaon niya sa pagkadawat sa langitnong mga panalangin. Now ato pa ang tanang panalangin naa kang Kristo o si Kristo ang katumanan
sa tanan nga panalangin sa Dios nga sumala pa dinhi, madawat nato kini nga panalangin tungod kang Kristo Jesus. Kay klaro ang Biblia o ang klaro ang mga kaigsuonan, ang kamatuoran dinhi nga nagaingon nga ang tanan saad sa Dios matuman lamang gayod diha sa atong Ginoong Hesukristo. Good morning, Pastor Andrew Lay. Salamat po, Pastor Andrew. Now, mga igala, mga kaigsuonan, klaro kayo ang giingon dinhi, di ba? Nga sa atong pagkayusa kang Kristo Jesus, magpasalamat kita sa Amahan tungod kang Kristo. Ngano magpasalamat kita sa Amahan tungod kang Kristo? Kay ang tanan niya panalangin sa Amahan na kang Kristo, madawat gayod nato kini. Now, mao na mga igala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw. Mao na yung mga kamatuoran nga dapat natong hisayran. Nga kung dili kita mahiusa diha kang Kristo, wala kay kapuslanan kining atong kinabuhi, ilalom ni ining adlaw. Mao na nga mga suking tigpaminaw, mga viewers, klaro kaayo nga kitang tanan makadawat sa panalangin nga gikan sa Amahan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Magpasalamat kita sa Dios Amahan. No, mo na magpasalamat kita sa Dios Amahan kay nahiusa kita diha kang Kristo. Kay sa diha sa atong pagkayusa kang Kristo, ang langit ng panalangin o langit ng gasak madawat sa tao nga nahiusa diha kang Kristo Jesus. Now dito sa unahan unya mga sugid paminaw, mga kaigalaan, mga viewers, ato kining tan-awon unya kung unsa kining mga panalangin or mga langit ng gasa nga giandam kanato dito sa langit. Now, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, unsa kini o giunsa kita sa pagprocess sa Dios o giunsa kita sa pag-andam sa Dios sa pag-abot ana nga dapit nga iyang giandam sa pagdawat sa mga pagdawat sa mga espirituhanong panalangin. Okay. Now adto ta sa ikaduhang bersikulo sa pagpruweba niini. Ikaduhang Korinto Kapitulo 1, versikulo 20, ang pulong sa Dios nagakaingon dinhi, kay ang tanan saad sa Dios matuman gayo diha kang Kristo, tungod niini mo ingon kitag amen. Pinagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Kay ang tanan niya saad sa Dios, ang tanan niya saad sa Dios matuman gayo diha kang Kristo. Tungod niini mo ingon kitag amen, ang buot ipasabot sa amin, tinuod ka na. Now, tinuod ka na. Now, ang tanan saad sa Dios matuman diha kang Kristo. Kay si Kristo Jesus ang katumanan sa tanan nga saad sa Dios. O si Kristo ang paagi nga madawat nato ang tanan nga gisaad sa Dios. O hibaloi, higala igsuon og mga viewers nga ang saad sa Dios diha kang Kristo nato maangkon. O giunsa kita sa Dios pag-andam o giunsa kita sa Dios nga maangkon din nato panang ang iyang gisaad, higala igsuon ko si Kristo Jesus ang iyang gitanyag, ingon niya siya ang posiso o siya ang dalan para pagkapot sa tanan niya saad niya kanato. Klaro kayo ang tanan saad sa Dios matuman gayo diha kang Kristo. Mao nang giingon niya sa Ephesians chapter 1 verse 3, magpasalamat kita sa Dios nga Amahan diha sa atong pagkayusa kang Kristo. Kay diha sa atong pagkayusa kang Kristo madawat nato ang tanan niya panalangin, langit ng panalangin diha kang Ginoong Hesukristo. Now mo na mga igala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw ug mga viewers, unsa kada kong bulahan ang tao nga nakaila kang Kristo o unsa kada kong bulahan ang tao nga nahiusa kang Kristo Jesus. Mao na mga igala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw, ang maayong balita ngayon ni Pablo nga dili ko kini kaulaw kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga gatuo. Kay ang maayong balita mao gayod ang balita may tungod sa unsay gibuhat ni Kristo Jesus didto sa ibabaw sa cross para sa kaluwasan, para sa atong kapasayloan o maghatod kini sa atong kinabuhing walay katapusan. Mga kaigsuonan, mga kaigalaan ug mga ka-viewers, mao na gipatinaw, mao na gipaklaro, mao na gibalik-balik, mao na gitawag og maayong balita. Nganong gitawag siya maayong balita? Tungod kay sulbad ka na sa problema sa tao. Unsa kita pagsulbad? Wow, gisulbad kini pinaagi sa kamatayon ni Kristo Jesus o pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga lubnganan sa mga patay. Now, mga igala, mga kaigsuonan, mga ka-viewers, now mao ni ang usa ka maayo kayo nga balita. Nga kita nga mga tao nga ang atong angayan maunta ng pag-adto sa impierno apan ang Dios nga naigugma kanato, iyang gipadala ang iyang bugtong anak para siya mamatay dito sa ibabaw sa cross
para kita nga mga taong makasala nga misalig mituo kang Kristo or nayusa kang Kristo dili na gayod masilutan. Mo na gitawag niya gipamatud-an kana sa Biblia sumala pa ni Apostol Pablo sa Book of Romans chapter 8 verse 1, there is no condemnation sa tao nga naa na nahiusa kang Kristo. Wala na ipagkahinukman sa tao nga nahiusa na diha kang Kristo Jesus. Now mga igala, mga igsunan, mga suking tigpaminaw, mga viewers, mo na yung mga saad sa Dios nga naa kang Kristo nga atong naangkon pinaagi sa atong pagkayusa diha kang Kristo Jesus. Na klaro kayo di ba ang tanan saad sa Dios matuman kayo diha kang Kristo. No, ang pangutana giunsa kini pagkatuman? In verse 20, ang Dios gayod ang naghatag kanatog kasiguraduhan diha sa atong pagkayusa kang Kristo. Ang Dios gayod nagpili kanato o gipatikan kita diha sa timaan nga kita iya na o giatagan kita sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon niya pasalig. Grabe no ang gihimo sa Dios kanato diha sa atong kaluwasan nga dili lang ang tanan saad matuman diha kang Kristo or ang tanan saad madawat nato tungod kang Kristo nga tungod ana magpasalamat kita sa Amahan diha sa atong pagkayusa kang Kristo kay madawat nato ang saad sa Amahan tungod kang Kristo. Apan klaro diri mga igala mga isunan, God assured us in Christ alone. Wow! God assured us in Christ alone. Not only God prepared us prepared us in heaven, but God also assured us in Christ alone. God assured us that everlasting life kanabang gitawag ba nga madawat gayon nato very sure nga madawat nato ang kinabuhing walay katapusan, no? Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mao nay gitawag og buhing paglaom nga giandam sa atong buhi nga Dios diha sa atong pagkayusa kang Kristo Jesus. Now, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga suking tigpaminaw, mga viewers, dili lang ang Dios, magpasalamat kita sa Dios tungod kay sigurado nga madawat nato ang tanan nga gisaad niya diha sa iyang atubangan pinaagi sa atong pagkayusa kang Kristo. Kun dili ingon pagid ang Biblia, ang Dios mao ay nagpili kanato aron kita maluwas diha kang Kristo, ug dili lang as kita gipili niya aron maluwas, kun dili ingon pa diha gipadal-an kita niya sa Espiritu Santo timaan niya kita iya na or pasalig nga kita iya na. Now, grabe kanindot no. Kanabang totally kompleto ang gibuhat sa Dios, ang totally kompleto ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, maunay mga butang naa sa kamatuoran nga dapat natong hingsayran, dapat natong himbaluan, kay mao ni ang maghatag nato sa tinuod niya kalipay, sa tinuod niya paglaom, ilalom ni ini nga adlaw bisan taliwala sa mga panahon nga dili nato masabtan. Apan salamat sa Dios, salamat sa grasya sa Dios, salamat sa kaluoy sa Dios nga naa ang Dios nagahatag kanato sa comfort, sa tinuod niya kalipay, luyo ni ining kinabuhi. Ang kinabuhi luyo sa kinabuhi. Ang Dios nag-andam kanato pinaagi kang Kristo Jesus, o ang Dios nagpasalig kanato, o ang Dios nag-assured kanato, o ang Dios grabe ang iyang saad alang kanato. Mana mga igala, mga igsuunan, mga viewers ug suking tigpaminaw, dili igsapayan kining mahitabo ilalom sa adlaw tungod kay hibaluin nga kita ilalom sa adlaw, lumalabay lang kita dinhi ug dili kini mao ang tinuod natong puloy-anan. Mao na nga ang Biblia naghatag nato instruction, naghatag nato og mensahe, naghatag nato sa pagpahibalo kung giunsa kita sa Dios pagkaandam diha unya sa iyang gingharian ug unsaon kita sa Dios pagdawat diha sa iyang gingharian. Now karon mga igala, mga igsuunan, tungod kang Kristo dili tungod sa atong gibuhat, kun dili tungod kang Kristo, pinaagi kang Kristo, alang kang Kristo, tungod sa sakripisyo ang gimo ni Kristo, nang angayan na kita karon sa pagsulod sa labing balaang dapit nga giandam sa Dios alang kanato tungod kang Kristo Jesus. That's why ang atong topic, God bless us everything in Christ alone. No? God bless us everything in Christ alone. Now, mao na mga igala, mga kaigsuonan, ang pasalig sa Biblia or pasalig sa Dios nga
atong gilauman o atong saligan, atong pasalamatan diha daan sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Okay, now tanaw nato mga higala mga kaigsunan ang gitawag sa Revelation chapter 13 verse 8. Unsay giingon din ha sa Revelation chapter 13 verse 8, mga suking tigpaminaw, mga kahigalaan, tungod kay maunay usa sa mga butang nga ang tao karon Japanig gakahadlok tungod aning panghitabo, pero alang sa ato dili kita mapanik, dili kita maptarantar tungod kay kining mga panghitabo ilalom sa adlaw gibutan kini sa Dios, sa wala paganit kita dinhi ilalom sa adlaw. Okay, unsay giingon dinhi? Revelation or gipadayag chapter 13 verse 8, musimba sa mananap ang tanang katawhan sa kalibutan. Kansa ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon nga iya sa nating kardero nga gipatay. Now kinsa kuno ang musimba sa mapintas nga mananap? Or kinsa kining mapatikan sa 666? Kay kining pagsimba sa mapintas nga mananap ninyo ng tiwason sa verse 16 down to verse 18. Mauna sila ang mga taong pugson nga mamarkahan ang ilang agtang ug ang ilang kamot nga tuo sa numero nga 666 nga iya sa yawa. O kinsa kuno ni matod pa dinhi, musimba sa mananap ang tanan katawhan sa kalibutan kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan ang basahon nga iya sa nating karnero nga gipatay. Now ang pangutana, kinsa kining nating karnero nga gipatay? Kinsa kini nga basahon nga iya sa nating karnero nga gipatay? Mao kini ang atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuonan, mga galaan, mga suking tigpaminaw. Ang tao nga wala may sulat ang iyang ngalan diha sa libro sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, or wala may patik diha kang Kristo Jesus, ingon nga siya ang manluluwas. Mao kining ingon pa dinhi, musimba sa mapintas nga mananap ang tanang tao nga wala masulat ang iyang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan nga ang basahon iya sa dating karnero. Kung basahon nato sa Pinadaya kapitulo 20 bersikulo 15, kansa ngalan nga dili makaplagan diha sa basahon sa kinabuhi, igatambog gayod ngadto sa linaw nga kalayo. Now ato pa mga higala og makaigsunan, importante ang lista sa ngalan. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, igatambog ngadto sa linaw nga kalayo. Now kinsa kadtong walay ngalan? Now kadtong gigon sa Biblia, mao kadto sila ang pugson sa mapintas nga mananap sa pagpatik sa numero nga 666. Mao kana ang timaan nga kana mga tawhana dili gayod makaadto sa dapit nga giandam sa Dios. Pero salamat sa Dios, mga higala, mga kaigsuonan, kung ikaw ug ako karon nagapamati sa pulong sa Dios, higsabtan nimo ang maayong balita, nga maayong balita mao ang gibuhat ni Kristo, ug ikaw nakasabot nan magpasalamat ka samahan, magpasalamat ta samahan diha sa atong pagkayusa kang Kristo, kay nahiapil diay kita ug nahilambigit kita ug apil diay kita nga nalista ang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi nga iya ni Kristo, nga siya mao ang nating karnero nga gipatay para sa kapasayloan sa atong tanan kasalanan, para sa atong kaluwasan, para sa atong paglaom, para magdawat nato ang tanan nga gisaad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Na mga higala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw, usa kadako kayo nga pribilehiyo ang pagkaila kang Kristo. Usa kadako kayo nga pribilehiyo nga kita, ikaw ug ako mituo kang Kristo. Usa kadako nga pribilehiyo nga ikaw ug ako nangalaga diha sa Dios pinaagi kang Kristo. Mao na nga kita magpasalamat kita samahan. We are thankful to God because of our Lord Jesus Christ. We are thankful to Him. Wow! Magpasalamat kita tungod kay ang tanan nga gisaad sa maham nga naa kang Kristo Jesus, mabatnan, maangkon sa tao nga nahiusa diha kang Kristo Jesus. Now, dili ka na maangkon ang saad sa Dios pinaagi sa pagkayusa sa simbahan, o pinaagi sa pagpamembro sa simbahan, o pinaagi sa pag-apil-apil sa mga organisasyon, asosasyon, nga matod pa, mga kaigsuonan o kaigalaan sa dagan magtutudlo karon. Pero salamat nga ang Biblia nagtudlo kanato nga tanan rang saad sa Dios maangkon na nato diha sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ato pa, Jesus is the reason for the eternal life, di ba? Siya ang rason para sa kinabuhing walay katapusan. Now, there is no other way except the Lord Jesus Christ. Now Jesus said, di ba? Sa John 14:6, ingon pa ni Jesus Christ,
I am the way, the truth, and the life. No one come enter the kingdom of my Father except by me. Now Jesus said, there are many people today, they are claiming that they are Christians, but sad to say that claiming that they are Christian but rejected Christ, di ba? Always rejected Christ, especially of what Jesus done on the cross. Now, kanuna nilang gina-reject ang unsay gibuhat ni Kristo dito sa cross, which is without the cross. Bita, kung wala ang mensahe sa cross, unsay mo pasabot? Kung wala ang gibuhat ni Kristo dito sa ibabaw sa cross, may gala makaigsuonan, walay mahimong kaluwasan. Nganong walay kaluwasan kay may walay mahimong pagpasaylo sa mga kasalanan. Now, ingon pa din, klaro kayo, musimba sa mananap ang tanan ti katawhan sa kalibutan. Kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi. Sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon nga iya sa nating karnero nga gipatay. Ato pa, mga igala makaigsuonan, nga ang nating karnero nga gipatay, nga mao ang basahon sa kinabuhi, mao si Kristo Jesus, o sa atong gibasa sa Ephesians chapter 1 verse 3, magpasalamat kita sa Diyos Amahan sa atong pagkayusa kang Kristo kay namadawat nato ang tanang langit nung panalangin diha kang Kristo Jesus. Mauna nga kita karon nga naibalo kang Kristo, kita karon nga nasayod ba tungod kang Kristo, kita nga mituo kang Kristo. Magpasalamat kita sa tanang panahon diha sa Diyos Amahan pinaagi kang Kristo Jesus kay kining tanan may tabo ilalom sa mga adlaw, dili kini katandi sa mga butang nga giandam kanato didto sa langit. Now, maunang ang butang sa langit o ang panalangin nga giandam sa Dios dito sa langit sa iyang tanang katawhan, dili ikatandi sa mga butang dinhi ilalom sa adlaw. Mga higalaan, mga ka-viewers, makita nato og dayag kayo no ang kamatuoran nga nagapamatuod kanato. Ingon pa sa Revelation pinadayag kapitulo 20 bersikulo 15, kansangalan nga dili makaplagan niya na sulat diha sa basahon sa kinabuhi, igatambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. Kansangalan. Unya dito sa atong gibasa kanina Revelation 13:8, klaro kayo. Ang wala may sulat ang iyang ngalan diha sa basahon sa kinabuhi nga iya sa ating karnero, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mao kadto ang musimba sa mapintas nga mananap. Og sa pinadayag 20:15, ilabay na gyud kay wala man may sulat ang iyang ngalan. Mao na ang pag-abot sa Ephesians 1. Kung atong tanawon, unsay giingon? We are blessed and we are thankful to God nga kita nahiusa diha kang Kristo Jesus. Kay ang tanan niya saad sa Dios, matuman diha kang Kristo Jesus. Ingon niya siya ang nating karnero nga gipatay para sa atong kaluwasan, para sa kapasayloan sa tanan natong mga kasalanan. Mao na mga igala makaigsuonan ang atong pasalamatan diha sa atong buhi nga Dios, sa atong pagkayusa kang Kristo Jesus. Okay? Now, sa 1 kapitulo 14 bersikulo 6, klaro kayo ng gingon din no? Ako mong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makadto sa mahan gawas kun dili pinagi kanako. Klaro nga si Jesus na gingon, I am the way, no? Ako ang dalan kamatuoran kung kinsa ang ganahan mo adto sa langit. Jesus said, I am the way. Kung may ng mga tao, asa man ang kamatuoran? Jesus said, I am the truth. Di ba? May ng mga tao, asa ang tinuod na kinabuhi? Jesus said, I am the life. Di ba? No one can enter the kingdom of my Father except by me. Why bisan kinsa nga makaadto sa mahan gawas kung dili pinahay kanako? Klaro. Dili pwede magasumbagi ang bersikulo nga atong gibasa. Nganuman, si Kristo may Jesus ang mao ang katubanan sa tanan saad sa Dios. Og diha kang Kristo matuman ang tanan nga gisaad sa Dios. Jesus is the way. Mabita nang kung basahon ninyo ang Hebrews chapter 10 verse 19 to 21. Giablihan sa Dios alang kanato ang dalan panulong sa langit nga matud pa may hingpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Giablihan kanato karon ang dalan panulong sa langit o mahingpit kitang kagawasan sa pagsunod sa labing balaang dapit pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigalaan, mga kaigsuunan, mao na si Kristo. Mao na dapat natong ipaila, dapat natong ipahayag, dapat natong itudlo, dapat natong ipasayod, dapat imantala kung unsay gibuhat ni Kristo, who Jesus is and what He has done.
Sad to say, nga sa atong panahon karon, very opposite. Ang gabuhaton sa tao maoy gitudlo sa mga tao. Mao ni ang atong buhaton para luwason ta sa Dios, para kaluy-an ta sa Dios, pero dili na mao. Maigala makaigsuunan ang gibutang sa Biblia. Kung unsay gibuhat ni Kristo Jesus, mao kanang atong kaluwasan. Dili kay dalon nato ang tao sa iyang hunahuna, sa iyang emosyon, kun dili ang tao dalon nato ang iyang emosyon, ang iyang hunahuna ngadto kang Kristo. Kay si Kristo ang kaluwasan. Di ba? Si Kristo ang kaluwasan. Si Kristo Jesus ang paagi para kita maluwas. O si Kristo ang atong kaluwasan. Way lain o kapila nato nagibalik bisan sa atong life sa matag adlaw. Ephesians chapter 3 verse 12. Tanaw nato kining pulong sa Dios. Ephesians chapter 3 verse 12, ang pulong sa Dios nagaingon. Unsa kay giingon dinhi sa pulong sa Dios? Ephesians chapter 3 verse 12. Diha kaniya makabaton kita kaisog. Kaisog ug makatubang na kita sa Dios. Pinaagi sa atong pagtuo kaniya. Okay. Diha kaniya, kinsa man ning kaniya? Diha kang Kristo, diha kang Kristo makabaton kita kaisog nga makatubang sa Dios Amahan. Pinaagi sa atong pagtuo kang Hesus. Di ba? Diha kaniya o diha kang Kristo Jesus makaatubang na kita, may kaisog na kita nga makaatubang sa Amahan, pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ngano man pastor nga ingon man sa Biblia nga diha kang Kristo Jesus may kaisog na kita nga makaatubang sa Dios Amahan. Ngano? Klaro mga igala ngano ang tubag mao kini. Ngano nga naala tay kaisog nga makatubang sa Amahan? Tungod kay ngano man? Tungod kay si Kristo mao ang halad pasig-uli para sa atong kasalanan. Si Jesus mao ang paagi sa Dios o ang proseso sa Dios para sa atong kaluwasan. O pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross, pinaagi sa iyang dugo, gipasig-uli kita niya sa iyang atubangan, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, nga mao si Ginoong Hesukristo, ug dili kay kanara, gipasig-uli kita gipasig-uli kita ni Kristo dito sa iyang Amahan, pinaagi sa iyang dugo. Ito pa, dual, no? Dili lang ang Amahan na pasig-uli kanato, diha sa iyang atubangan, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, o pinaagi sa dugo sa iyang anak, kundi si Kristo mismo ang nagpasig-uli kanato dito sa Amahan, pinaagi mismo sa iyang kamatayon. No, mga igala, makaigsuunan. Ato pa, ang atong kaluwasan, dili kita nibuhat. Dili kita ang naningkamot. Kung dili, klaro sa scripture, nga ang Dios ang naningkamot. Pastor, basahon sa nato na, kay basi kapitulo 4, versikulo 8. Now, ato ran ning gipanmatudan ang Ephesians chapter 3, verse 12. Diha kang Kristo, may kaisog na kita nga mga tubang samahan. Nganong isog ta? We are not guilty in the sight of God because of what Jesus done on the cross. We are not guilty because Jesus paid it all. Jesus paid our sins in the sight of God. Without the cross and without the sacrifice of the Lord Jesus Christ on the cross, there is no remission of sin. Di ba? If there is no remission of sin, there is no forgiveness of sin. If there is no forgiveness of sin, there is no salvation. If there is no salvation, condemnation is already prepared. Pero mga igala, mga isunan, we are thankful to God, tungod kay nga naman, gigugma kita niya. Ug tungod ala, gipasig-uli kita. Mga nga, dili na kita mahadlo karon, dili na kita mapanuko sa pagduol sa Dios, dili na kita mahadlok sa pagduol sa Dios, tungod kay nga naman, gibayra na ni Kristo. Ang problema nato nga mao ang sala. Si Kristo ang nibayad. Si Jesus Christ ang nag-antos para sa ato. Okay. Basahon sa nato mga higala makaigsuonan. Kay basin makapitulo versikulo laway ta dinhi o galili gid kini pwede. Okay, Roma kapitulo 5 versikulo 10, ha? Romans chapter 5 verse 10. Okay. Romans chapter 5 verse 8 down to 11. Ang pulong sa Dios mga higala mga kaigsuonan, so hindi paminaw mo din ha. Roma kapitulo 5 versikulo 8 paingon sa 11, ang pulong sa Dios na kanayon. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang pagigugma kanato, kay sa makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. O karon naghimo na kitang matarong sa Dios pinagi sa dugo.
Pinaagi sa dugo labi pang luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios. Kaniadto kaaway pa kita sa Dios. Gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Aw karon nga napasiguli na kita ngadto sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kadara nagmalipay usab kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Kristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Wow. No, dupli kayo no. Ang gibuhat sa Dios Amahan tungod sa iyang pagigugma, si Kristo namatay para sa ato. Di ba? Si Kristo ang namatay. O tungod sa iyang kamatayon, gihimo kita sa Dios nga matarong pinaagi sa dugo. O karon nga gihimo kitang matarong sa Dios, labi pang luwason kita niya gikan sa kasuko sa Amahan. Wow. Grabe no. Katanawa ra gyud ang prase sa Dios. Giunsa kita pagproseso sa Dios diha sa kaluwasan, giunsa sa Dios pagkuha kanato gikan sa sala, giunsa kita pagkuha pinaagi ramang gayud sa kang Kristo. Ang Dios mao ang mikuha kanato diha kang Kristo, pinaagi sa kamatayon ni Kristo, ug si Kristo mao mismo ang mikuha kanato o mihatod kanato didto sa iyang Amahan. Si Kristo Jesus ang mikuha kanato gikan sa yanang sa kasalanan, gikuha kita niya, gidala kita sa Amahan, gipresent kita sa Amahan, blameless and holy and without spot because of what Jesus done on the cross for us. Without the remission of without the shedding of the blood, there is no remission of sins. Without shedding of the blood, there is no remission. Without the blood of the Lord Jesus Christ, there is no remission or there is no forgiveness of sins. Mga kapatid, mga kaibigan, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw, mao ni atong hinumduman. Without the sacrifice of Jesus, without the blood, without the precious blood of the Lord Jesus Christ, there is no salvation and there is no forgiveness of sin, or there is no remission of sins. If there is no remission of sins, there is no also salvation. If there is no salvation, condemnation has already prepared. Now, mga kaigalaan, mga kaigsuonan, klaro kayo, di ba? Dili lang kay ang Dios Amahan ang mikuha kanato, pinaagi kang Kristo. Or ang Dios nagpasiguli kanato pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kung dili mismo si Kristo sab pinaagi sa iyang kamatayon, gihidalak kita niya, gihatod kita niya diha sa sabakan sa iyang Amahan. Mao ni may mga igala makaisunan, mao nay maayong balita. Ug tungod ana madawat nato ang tanan nga panalangin nga gitagana sa Dios o gisaad kinato diha kang Kristo Jesus. Mga suking tigpaminaw, mga kaigalaan, mga ka-viewers, mao nay maayong balita. Maunay gibuhat sa Dios para sa ato. Maunay gibuhat ni Kristo para sa ato. Ug maunay epekto sa sakripisyo ni Kristo para sa ato. Mga kaigsuonan, dili ang simbahan, dili ang iglesia, dili ang pundok o organisasyon, asosasyon ang naghatag nato kasiguraduhan, o dili ang pundok maoy proseso or paagi nga madawat nato ang tanan saad sa Dios, kundi si Kristo Jesus mao ang paagi or solusyon or paagi nga madawat gid nato ang tanan nga gisaad sa Dios kanato. Mga sigala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw, mga viewers, importante nga masabtan nato kung kinsa si Jesus. Unsay gibuhat ni Jesus, dili unsay atong gabuhaton. Mao nang sad to say, matoy pa nako, daghan ang mga tao karon nabugatan sa ilang mga Biblia, pero gidinay nila ang tinuod nga gahom sa Biblia. Gidinay nila ang tinuod nga mensahe sa Biblia. Or gidinay nila ang tinuod nga mensahe kung unsay epekto ug unsay kapuslanan sa gihimo ni Kristo didto sa ibabaw sa cross. Klaro kayo mga ikala makigsuonan nga walaing tuyo nganong si Jesus miani sa kalibutan kundi para mamatay para sa atong kaluwasan, para makabaton kita sa kinabuhing dayon, para puyo kita sa dapit nga giandam sa Dios alang kanato didto sa iyang gingharian. Okay, mga igala, mga kaigsuonan, mga suking tigpaminaw, o mao na kana ang maayong balita nga gislatid dinhi sa balaang kasulatan. Galatia kapitulo 4 at Galatians chapter 4. Galatians chapter 4 verse 4 down to 7. Unsay giingon ni Pablo dinhi? Galatia kapitulo 4 bersikulo 4 paingon sa 7. Unsay giingon dinhi? Galatians 4 verse 4 down to 7.
Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak sa tawhanong inahan, og nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod, og aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Wow! Aron sa pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu Santo sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing. Ang Espiritu nga nagtuaw, amahan ko, busa, dili na kamo ulipon, kung dili mga anak na. O tungod kay kamo iya namang mga anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Praise the Lord! Di ba? Sa pag-abot sa hustong panahon, ang unsay mo di pasabot, sa pag-abot na ni Kristo, gipanganak si Kristo Jesus, gipadala sa amahan ang iyang anak nga maong atong Ginoong Kristo, na tao sa tawhanong inahan, og nagkinabuhi ilalom sa balaod. Unsay tuyo para luwason kitang tanan nga naulalom sa balaod. Kitang tanan nga naulipon sa balaod, nga ang buti pasabot, naulipon sa sala. Kay kung walay balaod, walay sala. Kung way sala, way silot. Ang tuyo nganong miani si Kristo para kuhaon kita niya gikan sa pagkaulipon sa sala nga mao ang balaod. Si Kristo na tao sa tawhanong inahan. Sa tuyo nga para makuha kita niya diha sa pagkaulipon sa sala nga mao ang balaod. Og ingon pa din na karon, aron sa pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron mahimo kitang mga anak sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay si Kristo Jesus ang mikuha kanato gikan sa pagkaulipon sa balaod. Siya ang nagpaulipon para luwason kita niya gikan sa pagkaulipon sa balaod. Mga igala, mga igsuunan, ang ikasumulang nga pamalandungon, nga hangtod karon mga panahon na daghang pa intaon mga tao nga nagtuman-tuman pa anang balaod. Daghang pa mga tao nga nagpaulipon anang balaod. Klaro kayo higala igsuon, mga suking tigpaminaw, mga viewers, mga parinti nako, mga higala nako. Paminawa ang bersikulo, ayaw paminawa. Ang kaalam sa imong magtutudlo, paminawa ang gisulti sa Biblia. Sabta og pamalandong kini kay langit og impierno ang adresari. Unsay giingon dinhi? Apan sa pag-abot na sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak, gipanganak siya sa tawhanong inahan, o nagkinabuhi siya ilalom sa balaod. Verse 5, aron pagluwas ni adtong na ilalom sa balaod, o aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Asa kita mahimong anak sa Dios? Diha kang Kristo. Dili tungod kay bitungan kita sa balaod, kung dili si Kristo ang mikuha kanato gikan sa pagkaulipon sa balaod, aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Mga higala, mga igsunan, tinaw pa ni sa perlas ng silanganan. Tinaw pa ni sa perlas nga kamatuoran. Nagitabon nun sa yawa sa daghang katuigan. Hantod karon ang atong mga parinti, atong mga silingan, nagpabilin aning pagkaulipon sa balaod. Kay matod pa nila, kung mutuman sila, maluwas sila. Klaro kayo mga higala, mga igsunan, Jesus is the fulfillment of all laws. Without Jesus, there is no fulfillment sa tanan balaod. Romans chapter 10 verse 4. Si Kristo Jesus mao ang katumanan sa tanan balaod. Mateo kapitulo 5, kulon nyo basahon niya. Ang tuyo nganong si Kristo miani aron tumanon ang balaod. Kay dili ang tao makatuman sa balaod. Bisan si Moses nga mo'y nagbitbit sa balaod, wala katuman. Unsa pa ka kita nga bisan pag-memorize balaod, di ka maka-memorize? Unya, dili man lang napulo kasugo ang giingon sa Biblia. Daghan ang balaod sa Biblia. Daghan ang sugo sa Biblia. Nga wala na malatid. Wala lang sa napulo kasugo mahuman. Pero klaro sa Biblia, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, kinsa man na si Kristo Jesus ang nikuha kanato gikan sa pagkaulipon, pagkailalom sa balaod. O garon sa pagpaila nga kamo iya ng mga anak, gipadala sa Dios ang iyang espiritu sa iyang anak nga mao ang Espiritu Santo, nga mao'y magtuaw kanatong amahan ko. Ang kanang espiritu dili na pangayoon nato, kung dili klaro sa Biblia, ang espiritu gipadala sa amahan diha sa kasing-kasing, gihatag sa amahan
diha sa kasing-kasing sa tao ngaming tuo kang Kristo. Kay kanang Espiritu Santo nga gikan kang Kristo, maunay magtuaw kanatok amahan ko didto sa Dios Amahan. Kaya ang atong Espiritu o ang Espiritu sa Dios nakikiusa naman busa kita may katungod na, may katungod na nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kay nga naman pinaagi sa Espiritu Santo sa Dios nga gipadala sa Amahan, pinaagi kang Kristo Jesus, mao kadto ang pasalig timaan nga kita iya na og mao kana ang makaingon Abba Father. Di ba? Mga higala, mga kaigsuonan, bisan dinhi sa kalibutan, aduna kitay gitawag og legal adoption. Kung dili nimo anak, kinahanglan ka moagi og legal process of adoption. Kung mag-adopt ka, dili pwede nga largo mo tawag ang usa ka bata nga amahan. Kung dili nimo siya anak. Pero pinaagi sa legal adoption sa pag-adaptar o pagdawat nimo sa usa ka bata nga dili nimo anak, ang bata aduna nay katungod sa pag-ingon amahan ko. Kay ngano man tungod sa legal adoption nga gihimo ninyo. Dinhi sa atong ilalom sa panggamhanan sa atong panggobyerno, aduna kitay gitawag og legal adoption papers. Og dinhi sa Biblia adunay legal nga giprocess sa Dios Amahan. Kung giunsaon kita niya nga mahimo kitang iyang anak, og dawaton kita niya, ingon niya iyang mga pinalanggang anak. Mga higala, mga igsuunan, walay laing paagi nga kita dawaton sa Amahan, o gidawat na kita sa Amahan. Gawas lamang kang Kristo Jesus, o kala nga paagi, gipahatagan, gitagaan pa kita sa Espiritu Santo, pasalig, timaan, nga kita, iya na gayod katawhan, iya nang giisip nga iyang mga anak. Mao na sa 1 John chapter 5 verse 13 unsay giingon diha? Basahon na nato ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 13. Ang pulong sa Dios nagaingon, gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo nakapanag-iya na sa kinabuhing walay katapusan. 1 John chapter 5 verse 1. Anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Anak sa Dios ang tanan nga nagtuo nga si Kristo, anak sa Dios. Anak sa Dios ang tanan nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Ato pa mga higala, mga igsuonan, ang proseso o ang paagi o ang protokol o ang legal basis nga kita isipon sa Dios nga iyang anak pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kay siya mao ang pagtuo nga gipatuuhan sa tao para sa kaluwasan. Faith is the substance. Faith, no? Ang pagtuo mao ang persona sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigalaan, mga igsuonan, kay si Kristo mao ang gasa sa kalibutan, siya ang gasa para sa kaluwasan. Mao na nga sa Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo. Ang tanong ko, sinong grasya na yan? Kinsa man ang grasya? Mao si Kristo. Kinsa man ang gasa? Mao si Kristo. Unsay giingon? Kay tungod kang Kristo, kamo nga luwas, pinaagi sa pagtuo. Wow! Ato pa ang atong kaluwasan, mao si Kristo. O diha kang Kristo kita giluwas sa Amahan. Kay si Kristo mao ang paagi sa Amahan o proseso sa Amahan para sa atong kaluwasan. Nasa may problema din ha? Walay problema, mga higala, mga igsuonan. Ang problema din ha kung atong baliktaron. Ug mao man ni ang problema sa kalibutan karon kay gibaliktad man. Nag-ingon naman nga ang ilang simbahan o ang ilang grupo o ang ilang pagpamimbro, ang ilang abilidad maoy paagi nga sila dawaton sa Amahan o isipon sa Amahan nga iyang mga anak. Mga higala, mga igsuonan, mga suginting paminaw, mga viewers, mao nay usa ka dakong tinunto at tubangan sa Dios. Okay, padayon ta. Di ba? Anak sa Dios ang tanan nga nagtuo nga si Kristo, nga si Jesus mao ang Kristo. Kinsa man ibot ipasabot sa Kristo? Savior, manluluwas. Ang tanan nagtuo nga si Kristo Jesus mao ang manluluwas o mao'y paagi sa Dios, isipon sa Dios, Amahan nga iyang anak tungod kang Kristo, pinaagi kang Kristo Jesus.
Mga anak, nagsulat ako kaninyo. Kamong tanan na mituo kang Kristo. Aron kamo masayod na kamo, nakapalag-iya na sa kinabuhing walay katapusan. Wow! Di ba? Napakagandang balita yan. Usa kadako kayo nga maayong balita nga gipaabot kanato dinhi sa balaan kasulatan. Padayon ta mga Galatians. Balik ta sa Galatians 4. Busa dili na kamo ulipon kung dili mga anak na. O tungod kay kamo iya namang mga anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anak kaniya. Dili na kamo karon ulipon ingon sa Biblia. Tungod kay ang Kristo, dili na kita ulipon sa sala, dili na kita ulipon sa balaod, kung dili mga anak na sa Dios. O tungod kay anak naman kita niya, ingon pa sa pulong sa Dios. Tungod kay anak naman ta niya, ang Dios maghatag kanato sa tanan mga butang o sa tanan nga naa kaniya. Inheritance na kita sa Dios. Inheritance na kita sa kinabuhing walay katapusan. Mao na klaro nga panulundon nga giandam sa Dios kanato pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo, pinaagi sa atong pagkayo sa kang Kristo Jesus. Mga manunod na kita diha sa gingharian samahan, pinaagi sa atong pagkayo sa kang Kristo. Kay si Kristo mao ang hinungdan o paagi sa Dios nga kita pagadawaton o kita makaambit o kita makadawat sa tanan panalangin nga tua sa langit. Mga higala, makaigsunan. Mao na makaingon ta, makakamtatag, Amazing Grace, how sweet the sound. Di ba? Amazing Grace. Mga higala, katingalahan ang gugma sa Dios, katingalahan ang grasya sa Dios, katingalahan ang gibuhat sa Dios alang sa ato. Mao ni ang mayong balita. Mao ni ang balita nga dapat natong hinsayran. Ug mao ni ang balita nga maghatag natong paglaom taliwala niining pandemya. Taliwala nga dili nato masabtan ang atong dagan sa kalibutan. Higala mga igsuon, mga sukintig paminaw ug mga viewers. Pamalandungi ang pulong sa Dios. Ug diha sa pagpamalandong nato sa pulong sa Dios, tutulan kita ug giyahan kita ug tagaan kita kalinaw kalipay niining tanan. Kay kining tanan nga naa ilalom sa adlaw. Kining tanan ilalom sa kinabuhi, ilalom niining kalibutan. Lumalabay lang kita o mawala kining tanan apan luyo sa kinabuhi. Luyo sa adlaw, may giandam sa Dios. Alang kanato, kinabuhing wala katapusan, kalipay wala katapusan, uban unya sa himaya sa Dios, uban didto sa iyang puluyanan. Ug didto wala na yung mga luha, wala na yung kasakit, wala na yung mga pagtamay, wala na yung mga pagbiay-biay, kay didto pagkapahiran sa Dios ang tanan mga luha. Ug didto dili nato masinati ang tanan nga pagtamay, mga paglutos nga atong nayaguman dinhi aning kalibutan. Mao na giingon ni Apostol Pablo ngadto sa iglesia sa Filipos. Magpasalamat kita sa Dios kay wala lang kita gitagaan sa pagtuo, apan gitagaan usab kita sa Dios sa kahigayunan nga mag-antos uban kaniya. Di ba? Philippians chapter 1 verse 29, unsay giingon dinhi? Kay gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtukang Kristo, kundi sa pag-antos usab tungod og alang kaniya. Di ba? Wala lang kita gitagaan sa Dios sa kahigayunan nga makailang kita or mituo kita kang Kristo para mabatna nato ang kinabuhing dayon. Apan ingon dinhi gitagaan usab kita sa kahigayunan sa pag-antos sa bubong panahon pinaagi og tungod lamang kang Kristo Jesus. Wow. Dinhi sa kalibutan ni atong gilaktan danlog ug makuyaw. Apan magpasalamat kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo nga ang tanan panalangin nga gikan sa Dios ug anaa sa gingharian sa Dios. Maangko nato pinaagi kang Kristo Jesus ug pinaagi sa atong pagkayo sa kang Kristo Jesus ug pinaagi sa gibuhat ni Kristo Jesus ug dili pinaagi sa atong gabuhaton. Mga kaigsuonan, makigalaan, mga viewers, hinaot unta nga pamalandungan nato ang pulong sa Dios. Excuse me. Pamalandungan nato ang pulong sa Dios. Aron dili kita malimbungan sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa niining kalibutan. Dili kita malimbungan sa mga taong magtutui sa Biblia. Dili kita malimbungan sa mga taong gibaliktad pag-ayo ang Biblia. Mga higala, mga igsuon, hinaot unta nga padayon kita nga mobarog unsay kamag-uran
Unsay kamatuoran nagipamatudan sa kamatuoran gikan sa balaang kasulatan ng Biblia. Dili sumala sa papamatuod sa mga gitawag natog mga tuntulodyan. Mga higala, mga igsoon, mga viewers, matapos naman ang atong oras. Tungod kay ang atong oras o sa kaoras naman, ug salamat sa kahigayunan nga gikatubot sa Dios alang kanato para kita maguban-uban dinhi sa atong programa Andro Radio Bible Ministry. Ang kamatuoran nga gipamatudan sa kamatuoran gikan sa balaang kasulatan o Biblia. Mao kining inyong higala. Padayon nga nagasinggit aning kamatuoran para kita mahibalo sa unsay kay programa sa Dios, proseso sa Dios para kita maandam or para kita angayan nga mapuyo sa iyang gingharian. God chose us in Christ Jesus before the world began. God saved us in Christ Jesus alone. God forgave us in Christ alone. God redeemed us in Christ alone. God made us holy in Christ alone. God justified us in Christ alone. God redeemed us in Christ alone. And God saved us in Christ Jesus alone. Mga higala, mga kaigsunan. And also, God assured us in Jesus Christ alone. Now, mo na mga higala, mga kaigsunan, mao na atong buhing paglaom. Our hope, ang atong paglaom, nagikan sa amahan, naa kang Kristo Jesus. O ang tanan, nagisaad sa Dios Amahan, diha kang Kristo Jesus. Maangkon nato, maangkon sa tao, mga tao, nga mituo, misalig, sa unsay gibuhat ni Kristo, dito, sa ibabaw sa cross. Mga higala, mga kaigsunan, daghang salamat, o hinaot sa sunod higayon, mag-uban-uban kita dinhi, kininyong higala sa kanginan, Pastor Jerry Litongon. I would like to thank you, Ma'am Rotel Ugsad. Thank you for watching, Sir Andrew. Thank you, sir. Good morning. Good morning. Salamat at nandyan ka, nanonood ka. Kay Ate Inday Rosario, thank you watching from Cebu. Kay Mick watching from Cagayan de Oro City. Kay Pastor Joe Tolentino, pastors, thank you. Magandang umaga. At dito sa ating kabila, thank you Ma'am Chencha Tamayo watching from Maluco, Bukidnon. Okay? Kay Pastor Mati Disio from Manila. Maribik Hantulan watching from Esperanza. Ibami Manlayawan watching. Thank you. Uga sa lahat na nakikinig sa salita ng Diyos. Lalo na dito kay Mambia Hayag. Thank you. Sa lahat ng mga naka-online ngayon sa nagsama sa akin dito sa live natin. Salamat, no? God bless us all at ang Diyos patuloy na magpapala sa ating lahat, no? O salamat po at manalangin na tayo bago tayo magtapos dito. Kay Pastor Ronel Dangop, good morning, watching from Balay-Balay, Bukidnon, mayong buntag din ha. Okay, magabuta. Our gracious, most loving Father, we thank you, Father God, for this wonderful time that you have given to us. Thank you for your word. Thank you for the precious word that imong gitugot nga among madunggan pa karon panahona. Salamat sa tanan nga saad nimo nga among maangkon diha kang Kristo Jesus. Og salamat kang Kristo Jesus nga pinagi sa iyang kamatayon. Maangkon gayud namo amahan ang tanan nimo mga saad. Salamat sa gihimo ni Kristo Jesus dito sa ibabaw sa cross. Salamat sa iyang dugo og salamat sa iyang kinabuhi nga mao'y paagi nga kami makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Salamat amahan og dalaygong ka sa walay katapusan sa tanan viewers, sa tanan nga mga listeners, sa tanan nga nagasubaybay dinhi nga tulumanon. Salamat sa imong padayon nga pagpanalangin sa matag individual ug salamat sa kaalam malangitnon nga imong iapod-apod sa matag usa ka namo. Bisan pa sa among mga panimbangon karon sa tanan nimong mga lagad nga nagawali sa mayong balita sa tibuok kalibutan. Salamat sa mga evangelist missionaries sa tanan Ginoo nga nagasinggit sa kamatuoran karong adlaw. Salamat ikaw padayon mga panalangin. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa mga tao nga imong gigamit para Ginoo nga mahimong instrumento nga mapadayon kini imong ministry dinhi sa Bayugan City, labi na dinhi sa Gospel on the Air pinagi sa Radyo Bandera 11.3 Radyo Bandera ng Bayugan City. Salamat amahan sa kinabuhi sa tag-iya aning station ining Radyo Bandera.
Salamat sa kinabuhi ug ikaw padayon mag-bless kanila. Bisan pa sa among station manager, Sir Eddie Curasa, salamat sa imong pagpadalangin kaniya. Salamat sa kinabuhi nga imong gipiyal pa kaniya og safety uban sa iyang mga kauban sa minahal sa kinabuhi. Dalaygon ikaw niing adlaw ang tanang pagdaig pagsalamat hindi mo na mo gidamo. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Maayong buntag ug daghang salamat. God bless us all. No, maraming salamat po Pastor Andrew at sa lahat Pastor Joe. Maraming salamat at magandang umaga at God bless us all. Thank you po.